Gitubag ni Police Regional Office 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III ang pahayag ni Mayor Sebastian Duterte ang pagtawag kaniya og bakakon ug pabida-bida nga klase sa pulis tungod sa pagtanggal ni Torre sa mga pulis Davao sa ilang pwesto ug ang pag-implementa og kabaguhan sa sistema sa operasyon sa kapulisan alang sa kahapsay ug kalinaw sa Davao City. Apil sa gitumbok ni Mayor Duterte ang walay igong basihan ni Torre sa pag-relieve sa mga station commanders ug ang pagpasaka og kasong administratibo sa daghang mga pulis sa Davao. Hasta ang gingong pagmanipula sa mga police report sa mga police station sa Davao City nga gibulgar ni Torre sa miaging semana kung asa iyang gipakita ang gitawag nga blue blotter. Opinion niya yun eh. This is the beauty of democracy. Anybody can say anything. Okay? May mga kwan lang, may mga ang limits lang natin, limits of decency and legality of those things. So sa atin sanay na tayo diyan. They want to say it, go ahead. Sumala ni Torre, andam siyang atubangon o galing mo pasaka og kaso si Mayor Duterte kaniya. On my part, if I lie on an official, in the official capacity, or kahit na sa private capacity ko, lying kasi kung tutuusin mo talaga yan, especially for a government official, may result in administrative sanctions. Diba? So, on the criminal law books naman, it can be a basis for perjury. Kaya nga, if you call me a liar and you have the basis for it, sabi ko abogado tatay niya tanong niya. Andam sab si Torre nga mokaso kang Mayor Duterte o galing dili mapamatud-an nga namakaksiya sa iyang pagpanerbisyo isip pulis. I'm not really inclined to file libel cases against people. No. Diba? This is the beauty of democracy and sa itim kong to, sa kapal ng balat ko, hindi na ako tinatablan yan. Ibang kaso siguro, pero saka na, let's cross the bridge when it's there. Pag may dumating na, saka natin sagutin ang inyong mga tanong regarding. Abli si Torre nga makig-istorya kang Duterte aron maresolba kung unsa man ang lamat nga anaa sa ilahang duha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.